Kung sa kaluhan nagdasok man nga bito sa kadiboto sa kapistahan sa Puong Nazareno kung Black Nazarene dinhi sa Sugbo minus ra ang diboto nga bibisita sa Black Nazarene. Ano ang report? Sa Barangay Kansohong, Dakbayan sa Talisay, nahimutang ang Archdiocesan Shrine of Jesus Nazareno. Dili daghan ang nasayod nga dunay shrine dinhi sa Subo alang sa original nga relic sa kamot sa Poong Jesus Nazareno. Kaganihang buntag, minus pa ang madiboto nga mibisita. Gumikan kay alas 3 pa man sa hapon ipahigayon ang misa o sa ipahigayon ang prosesyon. Ang 50 anyos nga si Cedric Canton na atlanamo nga mibisita ug nagpasalamat sa pagluwa sa Poong Nazareno sa iyang kinabuhi human sa iyang gibating sakit sa kidney. Gihulagway niya nga dakong milagro alang kaniya ang pagluwa sa iyang kinabuhi pinaagi sa iyang hugot nga pag-ampo. Patay naman ko sa ospital. Man nagampo ko ani niya, nitawag ko ani niya. Man tapos og Senior Santo Niño, og San Lorenzo, tawag Nazareno. Man gigagog chance ani niya. Nabuhay ko. Samtang ang malaghigala nga sila si Mildred Tampos ug Viverlita Orbizo, taga Barangay Kanhulaw, Lapu-Lapu City, milahos pagbisita sa shrine aron magpasalamat sa Poong Nazareno. Gikan pa silang mikuyog sa Walk with Jesus. Daghan kabasog sa lawas, kalinaw sa pagpuyo, niya. Mga grasya nga hatag kanunay. Hatag yun niya na mo. Malinaan po ang papilya, dagang grasya, mabot sa mga kinabuhi, baskog ng lawas. Ubani rin ang Tikiniones, Chana Carrion, Balitang Bisdak.